Jadi sa atong ebanghelyo karong adlaw sa mga sa Marcos, ato dungog ang sambingay, no? Nga gi saysay sa atong Ginoo kabahin sa parasan sa mga ubas, no? Ito gipasabot niya ang katawhan sa Dios, no? Ang nasod sa Israel nga sila gipili sa Ginoo aron mahimong instrumento sa iyang kaluwasan, no? So pinagi sa mga Hudiyo o mga Israelita o sa mga Hebreo, maabot ang kaluwasan sa ubang mga nasod, sa ubang mga tao, no? Sila ang gihimong instrumento sa Dios. Pan sa diha nga naitabo na, nagsugod na ang buhat sa pagpangluwas sa atong Ginoo. So mao nga ang mga tao nga iyang gipili, no? Ang katawhan sa Dios wala makatuman sa ilang tahas, no? Nga silang gigamit sa Ginoo. Kung wala lang kay wala nila natuman ang maong tahas, kundi nahimo silang babag, no? Kaya sila may misupak, sila may misukol sa maong plano sa Dios. O kinungdan magipatay nila ang mga propeta nga sa daang kasabutan, no? So daghang mga propeta ang gipatay, ang itud karon nga mingon na ang katapusan nga bahin sa bingay akong ipadala nga akong anak, no? So pasabot ni ang bugtong anak sa amahan nga mao si Jesucristo. Og mao gyapon gidangatan niya nga siya gipatay, no? Dito sa siyudad sa Jerusalem, no? So dinhi pahimduman kita, no? Sa atong Ginoo nga unta mahimutang gamiton sa Dios, no? Nga iyang instrumento sa pagpatuman sa unsa iyang plano, no? Plano sa kalawasan na ng tao, musupak, gahig ulo, o mahimong bangis, no? Ang tao sa mga plano kabubuton sa Dios, no? Diya sa atong kinabuhi, ug sa mao nga pamaagi, maingon nato nga atong giusikan ang higayon, no? Ug atong gisalikway ang grasya o panalangin sa Dios, no? So mao nga usa kini ka pagpahinumdom usab alang kanato. Dili paigo kita mituo sa atong Ginoo o sa atong Ginoong Jesucristo. So kinahanglan usab nga magbubungahon kita, no? Kay mo kanang gipaabot sa atong Ginoo mga bunga, no? Atong mga maayong buhat, ang atong mga buhat sa gugmang pagpangalagad nga unta makahimog kaayuhan dinhi sa kalibutan, no? So kung dili ta magmabungahon, nan mao kana ang dako nga maingon nato nga trahedya, no? Disgrasya may tabo sa atong kinabuhi. Nga bisan kita nasayod na, no? Unsay planos Ginoo apan dili ta maingon nga mabuhat niini, so, mapakyas ta sa pagbuhat sa tahas ang gihatag kanato sa atong Ginoo, no? Tungod sa atong pagka binunyagan, magsay gani mo sukol pamanta sa mao nga plano, no? Sa kaluwasan sa Dios. Then mao kana ang atong kalautan, no? Mao kana ang atong kapildihan sa atong kinabuhi. Ug mga tumayon sa maong grasya gikan sa atong Ginoo nga unta dili ta mahimong babag, no? Sa unsay mga plano sa Dios, no? Sa kayuhan mga grasya ug panalangin sa Dios dinhi sa kalibutan, no? O dinhi sa atong katilingban. So unta kita mahimong instrumento sa Ginoo, no? Aron matuman ang iyang plano sa kaluwasan, no? Dili ta mahimong babag
or kita mga tao nga wala mutuman, no, sa tahas nga gihatag kanato sa atong Ginoo.